Sulti sa Diyos adlaw Huwebes by 16, 2009. Ako ang makagagaw ng Diyos nito ang tawag kung nagpili kanimo sa wala pa nako. Kahimutang buhata ang langit ug yuta, pipili ko na ikaw aron sa pag-abot sa tukma nga panahon sa dili pa maabot ang dako ug makalilisang adlaw sa akong kapuno. Matuman ang tanan nga nasulat sa akong balaang kasulatan. Sumala sa naisulat ang nasud nga nalagad ka nako bulahan, apan wala pa'y nasud nga nahimong bulahan, kay wala pa'y nasud nga nalagad ka nako. Ang nasud nga nalagad ka nako mao ang mga katawhan nga may pagtuo, may naglukon o matinaanon nga nalagad ka nako. Mga hintil nga kalimatan sa harian sirbuti nga mao ang nahimong usa kabalaang nasud sa pag-abot na sa tukma nga panahon, kay sa dili pa maabot ang dako o makalilisang adlaw sa Dios, may tabuon na ang tanang naisulat sa balaang kasulatan. Nunayuta nga ako mga tunog o kini mga kurog sa kahadlok. Ang tanang mga tao o pagadugmukon ko, ang tanang mga larawan o ang tanang tao, sila na ang manglabay sa ilang mga Diyos. Aron matuman ang kasulatan nga ang mga Diyos mga wagtanggay sa hingpit, kaya ang tanan matuman sumala sa naisulat sa akong mga puno sa balaang kasulatan. Kaya dunay mga hintil nga pangabubuan sa akong mga katawan. Nga mga istarinhon o kiningan nasod ng Pilipinas mao ang katumanan sa nasulat sa kasulatan. Ang Pilipinas nga nasod akong padatuan sulod sa 20 katuig aron matuman ang kasulatan nga nagaingon nga ang nasod nga nalagad kang Jehova nga Dios mulahan, ug ang nasod nga bulahan mao ang mga katawhan nga dunay pagtuo, mahinadlokon ug matin-anon nga nalagad kanako, mao ang nasod nga balaan sumala sa nasulat sa akong mga pulong. Kung kini nga nasod nga hintil nga balaan mao kini ang pangbubuan sa akong mga katawhan nga mga istarinhon aron matuman ang balaang kasulatan. Ug sa diha nga maabot na ang gaganon sa mga hintil nga pagalwason ug ang tanang tao sa tibuok kalibutan makabati na sa lunsay matuod kang balaan kung mga pulong maabot na ang katapusan. Apan sa dili pumabot ang katapusan, matuman ang kasulatan nga dunay mga hintil nga pangbubuan sa mga Israelinon o kini nga nasod nga Pilipinas mao ang katumanan sa tanang naisulat sa akong mga pulong. Sa dihang ako nang bangonon ang Pilipinas ug ako nang papahaon ang balaod sa yawa nga gipahimutang sa mapintas nga mananap, ug sa diha nga ako nang kagamhanan ang mga dumala sa nasod sa Pilipinas ug ang tanang tao mga lagad na kanako. Akong abrihan ang tanang minerals o oil sa Pilipinas ug padatuon ko sulod sa 20 katuig ug panalanginan ko ang Pilipinas sa panalangin nga sama sa balas sa baybayon ang gidaghanon ug dili ka makaisip sa gidaghanon sa mga panalangin nga akong gibukbok niini nga nasod. Ug sa matapos na ang tanan maabot na ang dako kaayo ug makalilisang nga adlaw sa akong kapungot, mao nga ako magapasidaan sa tanan kong mga katawhan sa paghulong na sa pagbuhat sa tanang kasalanan ug maginusol ug magabuhat sa akong kauruton ug mga pinabuhi sa pagkabalaan kay ako balaan, ug sa tapos sa rapture maabot na ang dako kaayo ug makalilisang na adlaw.